Oh, hello mga friends. Di ako diri ka maningil ko. Maningil ko ka nag-order sila sa ako og nag-order sila kay magparty ko no sila din hiya. Hiya. Da nagparty na sila ha, kadali lang ha. Kadali. Daghan ka sila mga bisita. Kadali lang ha. Kadali lang kay mauna ang mga pagkaon nga kung gipang order muna iya mga bisita nagparty na sila. Diba mga class pa kasi mga bisita. So kanang nakaitom mauna siya si Maria mo nang nag-order. Excuse me ma'am, ako tong online seller ma'am, imong gi-orderan ma'am aning pagkaon diri ma'am, maningil unta ko ma'am. Ma'am, excuse me ma'am. Hubog ka ma'am? No, dili ko hubog ma'am. Okay. Dili ko mong bayad ani ma'am sa imong pagkaon kay nga naman ma'am. Nagtuo ko og 50 to 60 ang imong capacity. Tapos dili wala siya ni. Oy, ay sa ma'am. Sala ba daay nako ma'am? Nga ang imong bisita og gagmay og dako og kaon ma'am. Sala ba daay nako? Basta ang akong package deal ma'am 50 to 60 gyud na siya ma'am. Litson dako kaayo, daghan kay kog mga sudan 1 2 3 4 5 6 7 8. Daghan kay kog mga sudan ma'am ha. Napagani ma'am. Kaon pagani siya ma'am. May fruits pa. Na kay resibo, tagay ko resibo. Wala kay igo ang mga bisita. Susihan tira sa akong mga bisita. Daghan pag mga bot. Akong mga bisita, wala kaabot akong mga wala pagay kaabot akong mga bisita. Nahurot na yung pagkaon kay why kami. Niingon unta na ka. Unsa ba? Nahurot. Quiet. Niingon man ka ma'am nga 50 to 60 ma'am ang imuhang gi-order nga nag-ingon ta na ka ma'am nga kanang catering imuha ma'am. Package deal ning ako ma'am. Karon pa ko ka order og dugyot nga bapa nga. Uy nga nang nagmantinir na yung taong ka ma'am. Ha? Nga nang nagmantinir na yung taong ka. Model ko mo bayad sa imuhang. Ganon di man ka mo bayad. Ha? Nagtuo ka sa Unsa? Tanawa ni imuhang service. Ayaw yung kung kataw ni ma'am ha, kay it's not funny. Tanawa usa kayong service. Tanawa sa imong service. Tanawa. Ako ni hapak sa imong dagway. Sige, hatak suwaye. Suwaye ma'am, suwaye gyud, suwaye. Kay makita gyud ni mga katag na turon ma'am. Sige. Ako ginabi mo na. Sige ma'am, kay patulpo tagyog ka. Ma'am, kinsa man pud imong bisita ma'am? Mao ni taga bangko ma'am? Kani? Yes. Tanawa. Maura man ni imo ang gihatag namo. 50 ka buod diya kami. 50 iyang gi-order. 50 ka tao. Nya kani ra may imong gihatag. Katungara sa ra man ni ka tao. Unsa man ma'am oy, nahurot bukog naman lang gali na nabilin ma'am. Unsa man kadagan sugar? Oy, kaya naman para diabetic na ma'am, iwas diabetic. Abugago. Ganawa ma'am. Abogado. Susya kayo na mga bisita ma'am, pero di ka kabayad. Doktor? Nurse? Nariis kung daghan. Kanang kanuno, dukot na. Dukot. Kanang doktor. Dukot. Kusugod sila mga ma'am. Naunsa naman dukot naman na. Naunsa man ang Ginoo. Ano ba yan? Ginoo. So, mo na ma'am. Basta ma'am, bayari jud ko ma'am. Kalipod. Ang iyang paghiwa. Naunsa man na. Sala ba na nako ma'am, kamon ta na naghiwa og tarong ma'am. Hiwa unta na daan. Naunsa naman na. Jod. Nagdala ita kag sanggot. Iya man ang gikamot na. What she said. Ay. Kani. Unsa man ni nga napagod man ni. Ha? Wala mo ikat. Oy, ma'am, abogado ka? Abogado man ka ma'am. Unsa na ni? Nabali na ni natong ikaw ba tag iya ma'am? Mura ikaduha kong tag-iya dire. Sige. Unya, bayari ko ninyo ma'am. Abogado man po ka ma'am. Yan balaya. Abogado man ka. Bayari ko ma'am. 9,000 rasos. Ginoo ko Mariusip ma'am. Kagwapa ni mahaman ni mohang kulintas. Gutsi pa ka. Sus, ginoo ko ma'am. Bayari na ma'am.
Magpulis ta day. Magpulis ta ma'am. O sige ma'am, ipapulis ko. Ipapulis ko ma'am. Kay, Dili job ko mo bayan sa imong Dating yung pulis, Oh. Dili ko may service. yung kalbo ba? dili gid ma'am kay kuan gyud na ma'am. Magansi ko ma'am bisag bayaran lang tanan ko nimo bisag kanang 5,000 lang unta na ma'am o 7,000 ma'am. Di na ko malugi ana. Bayan sa imong service kay wala. Ang akong mga bisita wala ka kaon uban. Oh, sala ba din ako dili sila mukaon ana ma'am. Ingon tanang gibinlan ingon ko ka nga 550 to 60. Ay jud ko bayan. Usa? Wala mo na ulaw? Ha? Kuan? Gikaunin niyo dili walay bayad? Di ba? Gikaunin niyo walay bayad, ma'am. Mga doktor, mga abogado, mga nurse, mauwaw ko. Ito lang ang abogado, ang doktor. Nauwaw ko. Ma'am. Nauwaw ko. Karon pa ko ka nakapag-service ko. Alam niya rin, ingabot na ang NBI. NBI! Ingabot na ang NBI! Ano nangyari? NBI, yun na NBI. NBI! Naunsa naman eh, sama na. Sama klaruhan na ninyo. Gitanaw gyud taon yari mo unsa imong giyaw-yaw. So ano? Sige ma'am, hala na ma'am. Ginuray magtigo nimo ma'am kani imong himo ma'am. Panglakaw na dito rin ang jakumbay na ninyo. Unta na ma'am, mabusog mo anang inyong gikaon nga wala ninyo bayari ma'am. O mao na yung mga bisita. Mga bisita. Oh. Guys, this is Lily Rose Porter as Maria Agata. And ako naman si Rachel as Marjorie Barreta. Yan. At ayun ang mga guests, ang mga bisita dito, mga extra. Maisan sila nga mo. Wave naman kayo mga dyan. Ayan. Ang mga kababayan natin dito sa United Kingdom!